Hi mga Kingdom Citizen, pauli na ta karon didto, nag-change ko og jacket. Didto na to hisgutan karon sa balay sa ato igsoon sa embassy sa Suwawan. Ang ato ang topic, what is repentance? Unsay meaning sa repentance? Unsay process sa repentance? Managson nga dali ra kay ta maingon nga nagrepent naman ko, pero igsoon daghan tang makatunan ani atong isgutan unya. So palihog ko igsoon kung bago ka pa ani nga channel igsoon ginahagi ti ka, i-smash na diyang subscribe button igsoon kay daghan kay tang mga topics nga atong isgutan. Kini siya nga topics igsoon naglambigit kini siya sa 100 days igsoon nga ato ang buhaton. So hopefully makuha gyud nato ang 100 topics pod sa atong 100 days. So igsoon, salamat sa imong pagtan-aw. Intro ta. Una nga kinahanglan na nga ibuton yun. Muna katong kusog kay mo tubag-tubag ka. O ina makatapat ka ng kusog mo tubag-tubag ka na. Di na pwede sa gingharian. Agree na. So mauna siya ipa-change sa king. Mauna siya ipausab sa king kana siya. O ay lang po pananawan ang imong katapat. Dabi pa lang. Tinoon. O. So, kinila ang buhaton na to. Tama kita yung mga sayo. Pero, ayun ako ipalata po sa mga tapat. Naman ikson, mauna siya storage room. Heart is storage room. Okay, kung mag-isot tag storage room, unsay pinaka-perfect nga storage nga sa digital storage? Hard drive. Unsa? Hard drive. Hard drive. Okay. Hard drive. Kasi kailan flash drive. Amen. Ha? Kung saan ang flash drive? Kasi kailan USB. USB stick. O kining hard drive nga dako. Wala ko nakuha ko nakadala. Wala ko ako din. Narason ko pala. So, punta na to, cellphone. Na storage na storage ang cellphone wala. Kung saan man mo, pag hinlo sa tanan nga nakabutang diha nga naka-storage sa sound nimo. Clean master. Clean master? Factory reset. Factory reset? Unsa pa? Kung delete mong apps, Dito mga apps. So ano yung pag-clean? Kanang clean as clean yun. Unsa man? ay i-reboot kaning kuan. Book. Reset. Reset. Nagli. Reset all. Kana makuan. Reset on? Pwede? Kutong para ng processor mo extra mo ba? Mawala ta nang. Clean up? Naaga pa yung mabilin anak. Na yung mga app mabilin anak. Unsa yun? Ang naaga? Diliton. Dili ma-delete ang apps sa cellphone. Factory reset. Factory reset, yes. Na pinaka. Kuha na. Katong mga mawala ta ng picture niyo. Reboot. Oh, Reboot. Dili life ng reboot. Kaya reboot is palungon na ni may restart. Unsa man? Shutdown. Palungon na po ng shutdown. Balik ni mo Kanang- ng yapon. kana mapiyo kay ba niya ibalik nimo, mabalik ka na, mawala ka ng picture. Unsa mo na? Unsa tawag ka na? Delete ang tanan. Dili na siya ma-delete. Kung dili mo ma-delete, dito magamit ang gustong term. Sige, sige, sige. Ako na rin mo hantag. Kaya mura gain na pag yun, mura loading. Hindi na signal. Okay. Mat. Palagi. Okay. Okay. Kung i-reformat na to, usay mahitabo. Tanggal. Maurot, mabalik sa factory. Muna gustong ni Lord, reformat sa ato ang. Nganong reformat man? Asa na pinang reformat na to? Kini o kini? Nine. Ang mind. Okay. Muadto ta karon mind ang nakabutang. Pero asa ang pinaka-mind? Diri. Gani o kini? Kini. Kini. Kino siya ang tinuod nga mind? Hard kay mo na i-express din. Oh. Heartbeat. Ang hard with Kaya naman, dili pwede magdesisyon influenced by emotion. That's why ang heart na to, kita nga kingdom citizen is mind. Yan siya. Diba? Ingon na, ingon si Jesus. Ingon ang pulong kayo, Hebreo, yun siya na. If you hear the words of the Lord, harden not your mind. So kung makanungo ka karon sa bisay sa Dios, ayaw pagaya ang imuhang unsay pud pasabot. Dapat di ko pagay mo una. Heart is mind.
Muna pag nakadungog ka, ay pagkaya mo, ang kasing-kasing. Huwag pasabot, ay paghayapay mo na una, ayaw pagpagahay sa imong ulo. Dawata ni! Sabta ni! I-aplikar ni! Pero man, kasing-kasing imong paghahay. Ngayon, ang atong ulo. Iya, gini mong ulo. Yung gagay, yung kasing-kasing. Ay, palay mo po. Emosyonal naman na. Sa emosyon na nga. Muna nga, pag yung gahay ulo, unsay bot pasabot. Like ano? Dili ka sabot. So kung mo na gusto ipausap ni Lord sa ato. Kaya nga naman, diri na siya na-store. Muna siya ipaibot. Paibot. Basta na, nang gianak bang tao, nagdalaw, tando ay. Gianak bang tao, nagbitbit na ng Malboro. Gianak pala. Kanong naman na sa iya karon? Tumudiyahan ang na-download. Maglisod siya. Oh! Tanawan eh! Yes, correct na! Nga naman maglisod siya o iris tungod kay naka-download na. Unsay kinahanglan para ma-iris? Reformat. Amen. Okay, good, really. Ayos. Good. Reformat. Para matanggal. Una, dili na ma-reformat kung sige po kaguban-uban. Eh, gano'n man, ga-function lang siya. Una, kung sa internet pa, sa YouTube pa, dili mo ma-play ang video kung walay. Pero kung na-download, ma-play ba din? Play. Eh, ma-play na siya kay na-download na. Mauna nga. Kasi nakalimot na kaniya, tungkol kina-download na siya, di naging siya malimutan. Eh, tama! Ah, grabe lagi! Walay, anaay ba? Wala ko kuha to na. Loading ko ato na sa kanto. Kasi, nakita ni mo Ikson, mo na gusto ni Lord nga, ipahitabo sa to, ipa-change sa ato. Punaga, pag di na ito masabtan ang matuod yun ng repentance, isang pagmabot na og 50 katoy ng alagad. Minawari ha? Gano'n din siya mausap. Nagbasa siya ang pulong. Pero naitagay. Nagtagay. Pulutan. Mausap kaya? Pag mahubog, diskutan. Pulutan yun. Tanawa. Sige tagsimba. Pero atong music mo rin yapon. Mausap kaya? Wala. Isipay niyo muna sa una, Pastor. Kumanog simba, video okay. Tapos na dayo inutil dapat. Mausap kaya? Nakay-repent tinood. Mauna siya dapat masabtan sa tao. Repentance meaning dying. Dapat matanggal, maibot, dapat ma-reformat. Na dili jud ta ma-reformat kung dili ta musipay. Kay lahi man ni. Muna ang reformat igsuon kini. Ang first nga reformation is sa imong spirit. That's why kung tuo ka, mosalig ka ni Jesus, magbabautismo ka, automatically na-revive ang imuhang katong namatay dito sa Eden, ma-revive ang imuhang una na ay magkumpiyansa na ingon nga once saved, always saved. Unsa man gyud dapat yang i-save? Yang target lang sa yawa ang soul man. Regenerating the spirit is dali lang kayo. Katong minto ka, katong nisalig ka, katong niandrig mo baptism, okay na to. Una kay ang kalagman na to, maoy nag-download. Ganong kalagman? Asa man nangagi ang downloading sa ato ang heart? Asa nagagi? Sige daw, be? Punta na kung taro gani. Asa nagagi? Asa siya niaging download? Ears. Sa asa pa? Nose. Nose. Mata. You see? Asa siya niagi? Sa atong baba? Sa atong ilong? Sa atong mata? Sa atong dalonggan? Asa mga to? Kasing mind. Portahan ni siya tanan. Mao ni siya ang lagusan. That's why, ang pinakalas nga bunga sa balang espiritu, unsa gani? Self-control. Self-control. Okay, see? Kita mo yung son? Diba? Na. Ayaw lang pagdali. Balik na puntaan na, Pastor. Maura mali itong kuhan. Kaya ka naman. Kinahanglan tayo masaktan natin.
Nala makuha na to ang repentance. Repentance, sumatulon nito sa verse 3 nga gingon ni Pablo, Roma 12:2. Kanala. Unsa itong ibabago gani diha? Ang ato? Bot pasabot ang ato? Oh, di ba? Abti kasi. Ano yun? Unsa ipausap? Kani ba o kini? Kini. Muna siya ang ginatawag nga mind sa ato. Storage mo nito. So, unsa man nag-consist ang dunay tulo ka part ang soul. Sige, dito. Lista taon ninyo. Dunay tulo ka part ang soul. Number 1, unsa? Mind. The mind. Number 2, unsa? Yes, heart, okay? Ito sunod doon. Number 1, Emotion. kita. Ulit ang last. Kana siya, tulo ka mo part sa atong soul. Pag-ilip ng isa na. Mind, emotion, o will. Kung di na ginakontrol ni Lord ang atong will, yatag na siya itong free will. So dapat magano man, ang part sa atong soul mo ni siya. Muna nga, o wala pa gid na usab ang soul, munang dali kayo siya sakitan. Ngano man daghan kayo nasulod din nga mga kasakit. Dapat maipot. Kay kung naapa nasulod pa mga kasakit, mga kasuko, mga kayugot, dili na maka-forgive. Kabuoy na yung gatapat ayo na lagi. Move on. Move on! Reformat dapat na, reformat na ta. Okay? Muna nga, kana ang target lang sa yawa sa imo. Kana siya ka. Nga ang imong soul, matulang dito sa kalautan. Si Lord ningon, ipabago ang imong una-una, pinagis pagbago sa imo ha. Ipabago ang imong kaugalingon. Sa kaugalingon, ang sabot pasabot. Whole? Unya, kung whole seat, kung sa may naaanan ng whole seat nimo. Kung sa inaanan ang whole seat nimo. Kung ingon whole seat, kung sa may naaanin na di ay, nganong, pwede ba ma-half? Pwede lang half. Sanang part sa lawas. Kung sa mga part sa lawas. Dapat tanan gyud sa hulma. Kung sa mga whole man, ang sabot pasabot. Ibo. Unya, bangutan na ako. Dapat nabilin. Pila kabuk nang nasa imo? Kabuk tulo, right? Unsa man? Sige na, unsa na siya? Mind. No. Ang soul na siya. Ang soul lang na, isa lang na kapart. Spirit, kalag na. Mauna siya dapat mausap. Dili lang ang isa. Spirit, that's why you need to be born. Spirit man ang i-regenerate ka na. Iya, sunod. Unsa man dapat mabago? Yung soul. Soul. Para ang body mo, Makita niya sa musunod ang body. Confirmation ng imong body. Ingon si Lord, ipabago ang imuhang. Sige, basa. sa Colossus 3:8. Ruma, 12. Ruma 12. Sige, basa ta. Sige, para makuha na to. Kaya nga naman, nagtuo naman kung tago, umaon na to. Roma 12. 2. Akong basahon. Sige. Roma. Pili. Roma 12 verse 2. 2. Ayaw ka mo pagpaioyon. Sige daw. Ayaw ka mo pagpaioyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabago hinuod sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-una aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit ug magapahimuot kaniya. So, meaning, kung na-change ang imong whole being, meaning, change ang imong spirit, change ang imong soul, ug change ang imong body, dinha ka makasabot Amen. tungod sa maayo makapahimuot sa Dios. Palakpak yung Ginoo. Amen. Kana siya dapat ato makadili na nga. Katulad ni, dawat ako sa Ginoo, luwas na ko ani, unsay luwas? Kulang pa, napay duha ka part. Di pagi ka kabalo mo tumat, di pa kabalo mo pasaylo. Sa mapaglawasan na ron. Nga dapat tulungan, all being man. Hello? So dili kulang pa dito. Amen? So mga sa exhort, repentance, really easy. Pero ba, repentance is changing your whole being. Una nga, kung ikaw minyo, kuno nga na ang pag-ibog-ibog diha og laing chicks. Change na na. Kung ikaw na alay gihatag ang Ginoo, ayaw naglingis so pa. No, pero wala pa man kakapili, na pa kay chance man yun. Pero bawal
ang mag-test. You can pili-pili, pero bawal ang mag-test. Bawal ang test. Testing. Kaya katong kang iba, test lang mo to siya, og lamig bagyo to. Siya, lamig yun, ang patilaw na kung bana. Inyo siya na itabo. Daot sa testing mo, nang ayaw gimog testing. Na. Kana bitaw mga palahubog. Walay na ginahanglag alak, kung wala gisugdan, o inom mo na. Listingan rin halang lamig. Chip in, okay? Muna sa una, ang durian, hindi ko ganan, kibaw kayo. Sabi mo pa, ay. Gusto din itistingan, lamig na di ay. Yung tanawa. Ano natagdagan durian na di? Amen! Tama na. Muna nga, hindi pwede ang test. Bitaw na nga sa part sa kami yun, bawal yun ang premarital sex. Tubangan sa gina. Bisan ganyan sa mga bata kung magdalaga, mga lago dito, ayaw yung mga ano. Huna-huna, ang huna-huna, grabe ng layo ang nabutan. Huna-huna ni JD. Huna-huna, nagpaso na siya. Nagpatubang na sa kuwa. Okay lang kung tao nagpatubang ngayon, nanangig balay na mo. Delikado kayo. Una-una na ka. Ayun niya, pag-test niya. Tawa na. Relax lang, perfect. Hapit na lagi. Go and half yourself. Malaysa kay. Okay. So muna nga, dapat makuha na ito na kailangan ma-change ang atong whole being. That's why, ingon si Jesus, kung dili ka mausab, dili ka mataw pag-usab, dili ka makasulod sa asa. Muna ibot pa sa bot ni Jesus. Kanya po, wala giwali ni Jesus ang born again. Kung tanong mo nga no, muhatag mong verse sa kwa, Pastor, giwali ni Jesus, Pastor, John chapter 3, verse 3. Pinakabok ang audience ni Jesus. Pila? Kadlawon, sa bisyap, sa relihiyon, ning adto siya nangutana, kinsa na siya? Nicodemus. Leader, religious leader. Meaning leader, bishop na. Nalilibot po sabot bishop na siya. Na siya sa kingdom, no? Dagan ba yung kaistorya, dili? Preaching igsoon is, karon dili ni preaching, teaching siya. Preaching igsoon meaning dito sa public. Public ba ang game ni Jesus? Isa ra ka po. Ang katong nangutana lang nga gusto mo sulod sa kingdom. So, wala gi-preach ni Jesus na. Gi-teach niya. So, mo na, dapat ma-separate na to na. Kalawasan igsoon, it's a fruits of your obedience to the King. Again, usapon ako, salvation is the fruits and gifts of the King when you obey. Ganun. Di ba, Pastor? Libre man ang kalawasan. Yes, igsoon, libre na igsoon. Pero in-order igsoon nga makumpleto, kaya apil man na imong kalag. In-order nga makumpleto igsoon, musunod tagis pulong ni Jesus. Yun siya, dili ang tanan, nagtawag karako? Kung dili, katulaman. Nagtuman. So dapat dili day spirit, dapat apil ang soul of body. Mag-involve na sila. Yung ka nga, nagtuo ko ni Jesus, pero napay pagdumot sa sikataw, kung sa gingon sa pulong sa Dios, bakakon ka na tawanan. Ang tao mo ingon nga siya nakaila sa Dios, apan nagdumot siya sa igsoon, kung sa gingon sa Ginoo, bakakon ka tawanan og wala kaniya ang unang Juan bersikulo 2:4. Awa. Kung igsoon nga dili pwede nga moingon ta nga naigugma to sa Ginoo pero do na tay gidumtan. Dili mapamatutan. Una, papamatutan na ang tinuod nga repentance kung ning function na ka. Pwede po ko ingon nga magic na tanan. Mo gani nga hinahinay, dapat mo siparit sa ka, dapat mga wala sa to sa imong memory to tanan, mga labaw na katong taste sa tanduay, taste sa Marlboro dapat mawala sa ko. Di mapamatudan karon nga bisag bugahan pa ka. Sinagib ka. Masuyo. Taste sa tuba. Na pag taste sa kinotel. Sa to bahali na. Sa patong isa. Jamaica. Kagapabili lagi. Walay kon din na. Jamaica man to, kanang tapos na ng Jamaica.
Kani nang mga haod eh. So next na pamino ani oh. Dapat na-erase na siya. Jomay na, mixan na kimpi. So dapat kana siya nga taste nimo din na dapat mawala na. Dapat maibot gid na siya maripurma pa gid na dili na. Pura kung sa YouTube pag naka-download na siya bisa pag wala internet ma-play nimo na. Muna nga ang part anang kanang nag YouTube ka pag naka-internet ang part ang level ana niya igsoon is naa sa ato ang napa sa ato ang ginatawag nga conscious mind. Una siya ginatawag conscious mind. Ang conscious mind igsoon sama ni karon ang conscious mind ang inyong ginagamit karon samtang nagatudlo ko sa inyo ha. Conscious mind. Ang conscious mind igsoon din ang level igsoon nga makareact ka sa ginabuhat. Actual nga naminaw ka mo, conscious mind na siya. That's why igsoon nganong ginapatiknot mo. Kaya ang conscious mind igsoon dali rang na-erase. Wala ginapatiknot mo, aron istadihan niyo balik-balik niyo hangtod siya nga ma-download sa inyo hang. Sino dahil siya malimtan? Di na di siya malimtan. No, dapat ma-download siya na. So mana kung ang naka-download din na karon katugya kung karang kinabuhi, nabago wala. Wala. I-factory reset sa na. Ano factory reset man? Pasuglag bago. So nagbago? Yes, correct. Unsa pa? Kanang i-factory reset man gyud? Irisan ka na. Why? Padili na mabalik. Sabi daw ani. Unsa kani ang gibutang ni Lord sa ato sa pagbuhat niya sa tao? Gamingan. Iyahang Sa buwan. image. Image meaning karakter. Tanan. Doon na tayo gahom nga magbuhat sa manay gibutang ni Lord. Gusto ni Lord ibalik na kana siya. That's why ang ginatawag sa ginahimo ni Jesus is restoration. So dili matawag nga restoration kung wala nabalik yun sa original nga disenyo. That's why kinahanglan i-factory reset ang tao. Pag na yung tapat, factory reset lagi ito dapat. Kinahanglan na ito ng buhaton. Kaya ka naman ikson. Si Jesus lagi na yun, di dito mausap, di dito makasulod sa? Dapat mausap ta, ulit ta sa hustong disenyo, isip, gingharianon, dili relihiyon. Dapat mabalik ta dito. Para, mahiuyon ta. Eh, ganuman, dili ang tanang tawag ka na ako, Ginoo, makasulod sa gingharian sa Diyos, kundi kanto lamang. Kanto nagtuman. Dili pwede mo karon nga okay karon ugma mo na po ni ugma no ana na paling-paling. Kung sa gingon ni Santiago ana, ang tao nga walay pagtuo sama sa gapnon. Nga kung hain huy pas hangin, tuwara po. Mo ka na ang tao walay pagtuo mo na magabaton na patay tilog ng pagtuo. Salig lang. Sa tao di na pwede salig lang. Ang sumpay ana ay naglaom. Sarili yun na. Salig lang, pero ayaw lang, Sabi ka, muna nga mga batanon, ayaw gimugtuon ng pasalig-salig. Pag muanto na sa iyong balay, makigatubang siyong ginikanan, mamisita na, murag nanay puntos. Ayaw sa puglaom lagi, kaya delikado ka, ayaw. Ante na magbalas. Laam na. Pag muingon na siya, mamalahin ako. Laam na. Ang murag nanay, murag high-head sa kamay. Kung niya pagdalaw na yung ginikanan sa imong balay, murag gani. Murag high-head na yun eh. Relax lang yun. Pagili padalaw ni Jid, ang iyang mama sa inyo ha. Relax lang guys. Okay na na. Ato lang din na nga kanang makita na to ba about sa mga bata no, makita na to dapat. Sa ato as kinabuhi, mao gid dapat nato may dapat nga ma-reset gyud ta. Ma-reset gyud ta. Kumita na inani ato na to ang Episo 1:4 sa gingon dito. Ipili na tang daan. Akong basahan. Sige, basa. Efeso 1 verse 4. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios, diya kang Kristo aron mahimo kita ang balaan o walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma. Mora ito. Pino ha? Wala pa gid nakabuhat ang wapay na buhat ang kalibutan, dipili na ka. Meaning dito pa lang naa ka dito. So na mabalik lang ka karon sa tinuod gyud disenyo kung ma-factory reset gyud ta kay ngano man na downloadan lagi dili maayo dito sa panahon ni iba. So may nahitabo dito. Sa ding nanganak na sila, kung sila itabo, nagsugod o kadahutan.
ang tao. Hantod na kay desisyon ang Ginoo nga patyon ang iyang binuhat. Alimang ka, ikaw ang nagboto patyon nimo. Progur kay mo namay na nagmahid jud ko. Ingon kay verse pulong mo siya nagmahid jud ko gay mo na kung tao. Limang ka na creator, nagmahid siya. May nalang gari nung huwag ganyan hutan, nagbilit pa ganyan ni Noah. Muna Ikson, matawag tayo Ikson, nakaliwat na ni Abraham. Kaya naman dito nagsugod ang Ginoo promise. I-restore na niya. Dito nagsugod na. So muna nga, restoration Ikson, repentance Ikson nga dapat mausap ta. Dili na ingon nga kutob lang sa pagkadungog sa pulong sa Dios natandog yan kasi dagan dito sa palpito na yung dagan yun, pertig yung hilusol, pertig yung hilak yun. Pertig yung pasaylo sa Ginoo. Pagkahuman, unsa may tabo? Kasing gawi. Sorry, tinawad ba nga repent? Dili. No. Ano siya itong wala nga, repentance Ikson, it's not about crying. It's not about crawling. It's not about shouting. I love you, Lord! Lord, niya pagkaw na nabot dito na napukay gibuhat. So muna nga, para makuha na to, dapat mapactory receipt. Maibot, dapat mahinlo ang ato ang espiritu, kalag, o lawas. Muna ang kalag na to, unsay consist gani niya gani? May will of asa na bilong ang emotion. Sa kuan. Kini. That's why most na tanan. So makabato na kag higugma, kabato na ka pagkontrol, kabato na ka pagpasaylo, pailo, ana. Penusano na ka, magop na ka din na pangtangon ka din na kamusin ka o ina na mo katapag bawal mo kamusin ka. Amen. Ay, grabe sa mo yun, kita na si Say-Say gud. Naman sa iya. Subot pasabot, i-start na naturon. Hinahinay. Hinahinay application ta. Hindi man magic ta ng igsoon. Ang importante, sugdan ni mo hinay-hinay para ma-reformat na. Amen? Una nga pagtubo, tubo lang na siya. Kung saan siya nga versikulo? Romages 17. City yata. 17, 10, 17. Una nga, para mo tubo na, Kapamati. basa o paminawag yun ang purong sa inyo. Roma Kaya di man ta mo salig sa Ginoo kung di jud ta mamati siya pulo. Kung basahan. Sige, basahan mo to. Roma 10:17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So dili gyud dapat. So mo na nga nga ginapurso nako, ginakigalis nako tanan. Read the Bible. Amen. Ayaw pag kunin ang imong tinguha nga may memorize na ako memorize kinok may Bible, memorize kinok Bible no igsoon. Memorizing the Bible igsoon dili na siya mao ang pinaka the best. Di ko maingon nga dili maayo. Hindi. May memorize sa Bible. Si Satanas kaya po na niya. Pero dapat dili memorize ang dapat nasa ato. Amen. Dapat ma-experience. Amen? Dapat ma-experience. No need ni mo i-memorize ni. Basa lang ni balik-balik. Dili pa. Ma-download ni sa imong heart. Amen. Dapat kaniya.